Maayong adlaw sa tanan, mo attend mi og party sa Crystal Night. Wow. Samantala, pagpaingon pa namo, nalingaw mi og picture, mga for the girls only. Posing to the max gyud ang mga beauty, ready na para party. Wow. Nga na gid ang mga babae no nga hal pagkahuman ng ili sila posing-posing dayon kay mapapicture sa. So, paingon na dayon mi, mga adto na mi sa party, Wow. sa Crystal Sugar Company, Planters Night. Pagsulod pa lang namo daan, wow, ang ganda. So, for ganda. Wow. So, pagsulod na ako, alingi-lingi dayon ko kay pagkanindot sa palibot, sada kaya ang mga light, ug mga decoration. So, nangita rin migling kuranan nga pinaplastar ug makita na mo ang mga live band. Wow. Siyempre, hasta ang mga gwapo o gwapa nga mga kauban. Pwede hitopngan pero dili pwede hilabuan. Charot lang. Kaning panahon na gyud nimo makita ang mga kaanyag ug mga kaambungan sa mga gabi pa. Asa dayon kang napita mo lingi sa imong mga mata. Wow, kapag kanindot sa palibot ug pulos lang kaanyag ug mga ambungan ang makita niya. Sada pag kay mga tingog ng mga singer, mga original ug di ka magtanaw sa nagkanta so mapaminaw nimo original gyud. Copyright man gani ko. Imbes daghan kay akong mga live kay parte sa lahat tanawon hasta mga nagsaya asus hurot ang tanan oy kay na-copyright man. Naa si Ma'am, hi Ma'am. Salamat kayo Ma'am. Kani pud panahon na madili nimo makita ang daghan pud kay nga mga plantadores, mga kung baga mga big planters ug ang mga tanan pud nga halos nga mga association. Wow. Mao gyud ni ang tinuig nga panagtigom gyud nga gihimo gini sa dagkong kumpanya sa galingan sa tubo. Ug dinhi pod nimo makita ang klase nga mga pagkaon, daghan kay mga klase nga mga pagkaon, so magpili lang ka unsa imong ganahan. Wow. So magkuha ka sa imong gusto unsa imong ganahan nya dalon nimo dito sa imong table aron dito ka makaon. While gatan-aw ka sa mga kalingawan. Wow. So diri pod namo na feel nga piling pod mi mayaman ani. Kung baga nakalimot mis among kapobrehon. O sa salida pa once upon a time. O di ba one day in your life. So murag ana ang amo feeling. Ug kanang tanan tungod sa bipa kay wala pang bipa sus di gini mga butring dapita. Wow. Ug sa nagdumala nga si Manager Renato Maestre ug kang President Rodolfo Celestial ug sa tanang mga Board of Directors. Salamat sa inyong tanan. So mamauli namin, nangandam namin pamauli niya. Before mamauli, siyempre naanda naman ginang magpa-picture. So nag-group picture mi diri. So nagpuli-puli mi aron mapicturan gyud ang tanan aron pud na itag sa tagsa ka mga handumanan kay hantod sa sunod na pud puhon. Naningkamot gyud mi nga kaming tanan maka-picture gyud diring dapita kaperting siya daha sa mga decoration. Ngano bagig kaning picture no nga importante man kay sa tuwa kay ato man guning giisip handumanan. Wow. So din hilang tataman hantod sa sunod pohon. Daghan salamat sa inyong pagtan-aw. God bless sa inyong tanan. God bless.